Misamot karon ang pagduda sa Cebu City Police Office CCPO kalabot sa giingong pagpangidnap sa usa ka Chinese national nga si Jason Ko dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Human nga usab-usab ang pamahayag niini. Diin siya nga dapit gayod gikidnap og upat ka mga tawo o gibilin sa may barangay Campo 4 Dakbayan sa Talisay. Nasayran nga ang labing uwahing pamahayag ni Ko. Gikidnap siya dapit sa usa ka mall sa may barangay Mambulo ning Dakbayan. Matod ni Police Colonel Ernio Dalugdog, ang direktor sa CCPO, nga subay sa mong pamahayag ni Ko moabot na sa tulo ka mga CCTV footage sa mga establishmento sa dapit. Ang ilang natanaw, apan giingong wa gimakitang van sa naasoy lugar ni atong Lunes sa buntag, Hulyo 10 sa oras usab nga gitumbok ni Ko nga nahitabo ang pagpangidnap kaniya. Dugang ni Dalugdog nga aduna pa ilang usa ka CCTV footage sa dapit nga ila pang tan-awon og nakakuha bagayod sa hitabo. Kun wa gihapon makita ang panghitabo, mosamot ang pagduda sa kapulisan sa pangangkon sa maong nagpailang biktima. Nasayran nga una nang nag-usab-usab ang pamahayag ni Ko. Din una niining gitaho sa kapulisan nga sa may merkado publiko sa karbon siya gikidnap. Apan human niini, mibutyag nga didto na sab sa may kampanya maritima siya gikidnap. Sa wa pa moingon nga sa usa ka mall na usab sa may barangay Mabulo siya gipick up sa mga responsable. Giingon nakuhaan si Ko og moabot sa 100,000 pesos nga salapi. O gibilin sa van diin siya gisakay daplin sa daan sa may barangay Campo 4 Dakbayan sa Talisay. Gawas nga padayong walay CCTV footage nga nagmatuod sa giingong insidente sa pagpangidnap nga nakuha ang kapulisan. Wala usab sila nakuhang witness nga nagmatuod nga adunay nahitabong komosyon sa mga dapit. Diin giingong gikidnap ang nagpailang biktimang si Ko. Ang duha ka trabahante usab niini nga giingong miduol sa kapulisan. Nangangkon nga way nahitabong pagpangidnap sa ilang among si Ko. Gihapon siya sa kuan kagahapon alas 3 sa hapon. Giadtuan siya dito sa iyahang rented na house kay maulig ito, gipabiyo po siya ha. Wala man lagi dali. So since then, kausap-usap ang iyang Statement. Mauro gud gihapon na itong iyang mga kauban nga katong duha ka kuan. Katong iyang driver, katong truckboy niya. Inconsistent lang gihapon ang ilang mga testimony ba. So sa assessment ninyo o sa inyong mga investigator on case Di pa ba nato ma-conclude kay wala ito akong giingon nga ato sa ning final viewing ng kini sa central CCTV mo na lang kini siya ang last na kuan kay na-mention niya ba nga kuan katong area nga na-mention niya nga dito ni Agi sa may near Xiamen Street sa may EPM building. Tan-awon po nato diri sa central CCTV kung negative gihapon dito yan at mo hatag og additional na statement niya. Kon mapamatud-an nga wa gyud gikidnap si Ko, siya ang pasakan og kaso sa kapulisan gumikan sa kahasol nga hatag niini sa seguridad sa Dakbayan. Sa pagkaron gipaubos na usab sa background check sa kapulisan unsa ang negosyo ni Ko. Sanglit adunay mga mitaho sa PNP nga giyong nalambigit kini og mga illegal nga negosyo. Gipaubos na usab sa background check sa kapulisan si Ko, partikular na sa Bureau of Immigration kon BI. Kon kanus-a kini miabot sa Sugbo og pila usab kini katuig nga ani manimuyo sa Sugbo. Lakip na ang iyang katuyuan dinhi sa Sugbo. makuha na to ba kung pamatud-an man nato nga napod sa mga violation, it's up to the Bureau of Immigration siguro no kung sa ilang mga action taken. But mupag yung kaso na? Definitely mag-file gyud tag kaso kay kini iyang gibuhat kung sa kasakali dili kini tinuod nakahatag gyud siya og kasamok ba or istorbo diri sa ato ang siyudad sa Sugbo. Kini si Greggy Magdaro alang sa My TV Cebu.